Pinoy boxer Marlon Tapales musangka og balik sa Cambodia. Si kanhi two-division world champion Filipino Marlon Tapales musangka pagbalik sa Cambodia karong Abril 14, 2025. Iyang makaparang si Indonesian John Jit alang sa pag-ilog sa bakanting World Boxing Council kung WBC International Silver Super Bantamweight title. May kanayon na si Tapales nga kini malipayon nga natagan og kagayunan sa pagbalik og away sa Cambodia. Dukang pa ni Tapales nga madasigon og naghinamhinam siyang muaway pagbalik sa Cambodia gumikan ang suporta sa mga boxing fans niini sa labing una niyang sangka sa maong nasod. Hinumduman sa unang away ni Tapales sa Cambodia, midominar og unanimous decision nga daog batok ni Surabha Kumar sa India sa ilang WBC Asian Continental Super Bantamweight title bout. Ning pagigbatok ni Jet mao ikatulong away nga sugubangon ni Tapales gikan siyang pagkasugamak sa 10th round knockout mapildi atol sa inlugay sa Super Bantamweight undisputed title ni Japanese Naoya Monster Inoue. Nakupot si Tapales og 39 ang daog upat ang pildi 20 ang ipatumbang nga baraha samtang si Jet adunay 15 daog ug sa pildi 12 ang ipatumbang nga record. Alang sa FM Balita sa buntag kini si Idol B tingkapungan sa pagatod sa naguna ug labas nga balita. Tatak Carmen, Tatak IFM Balita.